Atong mga kalistanan, mga kapitos na atong gisakupan, pagkawala sa kangayan, upan nagpangi sa katahan, pagkabahin-bahin upang panupi, nagawala nga moralidad, kining tanan isang bida sa Dios, usa pa na bang ni Maria na atong rinahan, usa karon nagiusa kami sa paghampong kanimo diha sa santos nga sakripisyo. Itutuog ni sali kami sa imong kahong, nga ayon mo ang samarang katauhan, kalawaton namo ang lawas mo Kristo diha sa pinungahatag mo, sa mapinanggaon at amuman ni Maria, ang sabakan sa among kaluwasan. Pagkabahin-bahin upang panupi, nagkawala nga moralidad, kining tanan isang pinta sa Dios, usa pa na bang ni Maria na atong rinahan, usa karon nagiusa kami Ginoo sa paghampong kanimo diha sa santos nga sakripisyo. Itutuog ni sali kami sa imong kahong, nga ayon mo ang samarang katauhan, kalawaton namo ang lawas mo Kristo diha sa pinungahatag mo, ug sa mapinanggaon at amuman ni Maria, ang sabakan sa among kaluwasan. Tiyahin kami sa mga pulong mo, upang kami sa bukman, kanyang kahayan ipanangan sa mga kaloohan mo, usa karon nagiusa kami Ginoo sa paghampong kanimo diha sa santos nga sakripisyo.